Si Ate Dasi. Hi viewers. Ingnan ba? Hi. So please subscribe. Ingnan ba? Ingnan ba? Like and subscribe. Like, subscribe. Sana all. Ano siya nga puzzle? Big ni siya. Inani ni siya ka big. Oh. Kabalon na ko. Duha ka lapad sa ano. Tinawa na to ni siya. Pila ni siya ka oras mag. Iya pa ni bungkag-bungkag. Tabangan di ka day. Ay kabala ka. Okay, ready? Are you ready? Yes. Okay. Time. Timer starts now. Ayaw lagi na siya, dili siya mo. Ano, diri mo patong oh. Pato. Ipatong diri. Hindi ay sa. Ah, grabe. O na. Ano man siya? Okay. Sa taas. Oh. Okay. Sa ladder. Daghan gud ni siya nga pieces ay. Sobra ni siya 20 pieces. 20 pieces of puzzle. Basin 50 pieces of puzzle ni day. Murag 60 siguro na. Na. 60. 70, 80, 90, 100. So ininom gud giro ni mo og milk ba? O liwat lang jud kang dadok. Liwat kang lolo andak? No. Ha? Asa di ka naliwat imong pagka-bright? Papa. Na, kapapajigo, ganda na siya naliwat. Matigo. Papa. Manong and kuya. Imong kinsa may pinaka-bright ni mga brothers? Kuya Manong and Kuya Raraj. Si Kuya Raraj og si Manong ang pinaka-bright. Og si Kuya Pod. Og si Manong Pod. Ako dughan isa lang ba kanang pinaka-bright jud. Kuya Raraj. Ah, si Kuya Raraj ang pinaka-bright. Grabe ginawa. Sure jud na. Wala. Si Manong man siguro ay ang pinaka-bright. Oy, Kuya Pinabray. si Kuya jud ang pinaka-bright. So, man jud na, di gid mapil din na si Kuya Raraj. Paborito, gina na si Kuya Raraj. Pila kami at mong nainom today? Sige na, mura mo kag si Adam kusog mainom og milk. 5? Sabi here. Ganay na shade and heat. Okay. Ay, wow. Di na. Grabe ba? Na. Unsa nang nasa imong baba? Sa imong gikaon di ay? Chocolate? Oh, Na. katong chocolate ug gatas. Ay. O day nagputi-puti imong baba. Pumpkin. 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 Na. Sige, oy. Samok. Anthony, chicken manok, chicken baboy. Ambot lang. Chicken baboy bani. Hello mga tita, this is Daisy and she's only 4 years old. At her age, she works really fast on solving her puzzle. This puzzle has more than 50 pieces, but I think she has her own strategy on solving on these. She's very smart at her age, guys. Imagine, she also talks to me while working on these. First, I thought she would finish it in 30 minutes, but then actually, she did it in less than 10 minutes. Activities like this is a very good idea for our kids. Para mabisi sila, o di na mo hangyo og screen time, di ba? Nindot kayo ning activity sila. Og isa pa, ma-exercise po ng ilang brain. Maka-develop sa ilang critical thinking skills.
Maka-amaze kayo matanaw ang mga bata nga naay pasensya o concentration. Imagine, daghan kayo ni nga pieces guys. Iyang pasensya taas kaayo. Nung ako siyang gichika, concentrate gihapon siya. Very good, Ate Dazi. Keep up the good work. This time, hapit na mahuman si Dazi. Murag 3 pieces na lang ang nabili. Dazi work this puzzle by heart, Jud. Di na kailangan istoryahan kung asa padulong ang mga pieces. May na lang Jud kaayo ang pieces ang nabilin. Mahuman na si Dazi sa iyang puzzle. Finally, nahuman na Jud siya. Very good, Ate Dazi. Imuhang premyo, Ate Dazi, next time na lang. Kay gabi na, dili ta makabay. Drink na lang ka og daghan milk.